may butang madog karon nakagbas mi dito sa ano, kanal para makaagi ang tubig tungod sa baga sagbot, baga ang sagbot ilakaging tubig na raw. Ya, humog ra po siya sa sagbot kay tumpa ko niya buntag sayo tong tirada diya para dili hangat ba. Ya, humog ra po sagbot. Pero kaya ako napugtian. Pungag yun. Ya, na magian lubi. Magian lubi nga na mga laya pasano na nakuha na kining paluwa dara. Ana ano ni siya paluwa. Padali ra mo. Dako. Perasaan di olimpyo na kayo, olimpyohan na di. Limpyo di. Ano bunga balag. Kami pagbunga ang lubi dire pero pag mamunga ning patkalinya ya tag 130 120 ka buok punuan matag isa kalinya piti gyud nya labi nagmahal ang lubi impas tiba dito ni padung sa muang kami may kanal dito po sa balay. Layo pa mong anon kay nara. Layo pa. Medyo bunga gyud.